Hey guys, good day. Today is karon guys, day 8 po ta. Day 8 or day 9? Day 9 na siguro. Day 8. So, karon guys, mag-car wash ako dali sa sakyanan kay maabot na sila. Unya mga alas 3. So, karon pag-arwasan na ito kadali. Sa gawas lang. Yung bahala na ang sulod. So, bilis na to boy guys, kaya natulog pa. Natulog pa siya. Karwas pa dali to. So, ang karwas na lang dras unahan guys. So, ano na. Buya daw guys. Hindi ko alam na sinabi niya buya. So yun, pakarwas na guys ha. Ay, may tao guys. Ito rin ang pakarwas mo. Ito rin ang problema, daghan ng tao. Tapos na balik guys kaya magandaan man pag nasayo lang ganun nga na wapit na mga mga isa guys ito na to sa balik. So ako anong kawasan guys. Guys, nagpila po tayo. Okay na. Yun. Hindi na ulit si boss. Alright. Okay guys, natawag pa washing. So, limpyo na po tayo sa kanan. Ayun nga, abot na po. Limpyo na tayo. Diba? So, ayun guys, balik ko sa kwarto. Para siya sa taas guys. Kung ano ito mga nilabahan. Siya ito mga nilabahan guys. Kaya uga na ito. Kainit rin. So natin lang halayan na rin. So tinawag nila po ako. Diba? Sure ko uga na ni. Boom. Gikuha na rin yun yung magdamit. So yun guys. Dali-dali na may guys kay out na namo 12. Out na. Dali-dali na may karon guys kay out na namo karon 12. Di na pwede mag-extend. Ate. Pwede din na. Hindi na pwede mag-extend. Kaya na yung lain nakabook. Ilang daw. Hindi na lang. Yo.
Tigaan pa, ikaw. Tigaan kayo. Tapos tignan. Why, oh why, I hate this way. Let's go. Ano sa sulod na ano? Ha? Wala sa big hotel guys kay mahawa na may diri. Bawal mag-extend. Bye-bye. So naanami karon diri guys sa kuan sa Port Medran Hotel. Suit kay dira sila mag-check-in mga sila boss. Tulong naman sila. So karon tanaw sa ta diri sa jet ski. Belum ako jet ski sa una ba? Nana to jet ski sa una ba? Anti-board. May aja sa hangin sa dagat eh. Kamingaw ba? Init lang juga guys. Wala. Mga souvenir diri oh. Magkano to te? 100 na lang. Ito sa meron kami tatlo. Bakit kami ate? Wala nang bawas. 150 lang. 150. Sagad na yun. Assalamualaikum brother. Pinag-uupong ka ng release eh. Boom. Okay, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Alright, thank you boss. Thank you. Thank you boss. Boss Lodge. Thank you. See you. Kabayan guys. Uy. Batis. Ano may karon diri sa kuan guys? Yan mo. Pag yung daghanan nila previous. Ay ino, Last I'm Boss a Lodge. commuter rider. I am a commuter rider. Yago. Ano may diri? Uy! Boss! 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 Again, take line na ka. Wow! Boss flight! Ikaw daw ka na? Daw ka? Dito na tuloy sa baw. Oo, di daw ka? Klaro anak. Boss flight! Ato na ta? Oh, no, ino na. At bang hotel? Pero daw di ka? Ay gago man sa lang ipalit ako na. Nagbiyahe ka ganyan eh, nag-TV! Yun. So, orto guys, wala may abot. Eh, umana. Ah. Hoy, gamit ang pick-up. So guys, ulit na may kay wa may kaabot. Umana. Wala ego na may Wala, ego rami gipasulod og nakataog big TV. TV. Alright. Sunday Riders. Mo doon eh.
Rapol. Kani ba? Ano yung rapol? Pwede. Ha? O na yung rapol guys. So, motor. Oh, ulit. Uy, ano yung mga Agila rider sa likod ay. Bye-bye. Likod na ko kay naman TV ni Nalag ito si Kutong si daog ligo si- lang. Hey guys, napamig karon diri sa laundry. Nagpa-laundry ni sa mga gamit sa nila boss. Mga naglabulon. So kami na nagpa-laundry. Karon pag naman ulit kami ng hotel. Yun. Ano mo yan? May ano mo? Salamat mga boss. Gamay na lang. Gamay na lang. Babad na. Uwi na siya. May uwiin pa daw siya. Hilak na kabot. All goods in the home. Uy, kata si Quinta na lang sabi. Ha? Okay, si Quinta na lang. Quinta, ano ba? Sisiyo ba? Ano to? Fucking shit. Kaya lang, i-check nila? Kaya na lang. Kaya na lang. Kaya na lang. Pag gumanog laundry guys, pilo. Ay, Angelan. Angel boy. Angel boy. Hashtag Angel. Tama rin tubig eh. Just na pa Kaulit rin mi guys. So mga na yung bagong kwarto. Luna Hotel. Luna Inn. So dito may matulog karon. Mga gamit lahat kayo. So ako ka-video na guys kay grabe. Pag-abot na ila boss, yung mga nagmotor, busy na kayo yun mi. Man patinita, wala na mi ka-video na ako video. So moro ako na video karon na day. So karon magpahulay na mi guys kay sayo na mi ugma kay matumiog. Meeting na pod sa mga president sa group.
So mga to guys, dira na to putlo ng atong video karong adlaw. Atong kalipay. So salamat sa pagtan-aw ug sa paglantaw. Bye guys. Thank you. Hello.